ang kinabuhi may sama sa dagat nga usahay piskay kayo pagkatanaon, hawan hapsay daw walay balud nga musawisaw, apan usahay dili na to marikayan nga inigabot sa panahon bisan sa hinay-hinay dili nimo mabantayan nga kini mukalit og dag-ong, mukalit og dungdong ang kinabuhi nga diin mabati nimo nga aduna di ay kalisdanan bisan pa man sa kapiskay niini. Apan takulahaw mukalit ang kahayag niini nga din ikaw malipay hapsay apan timan-i upang andami nga kayang kinabuhi managsama man dining dagat nga malinawon, apan maabot gayud ang higayon nga ikaw pagakusukusuhon ug ang bugtong nimong kagunitan inigabot niining mong panahon. Mao ra gayud ang paggunit sa iya sa kahayag nga din atong himong sukaranan sa kinabuhi nga mao ang Dios nga makagagahom sa tanan. Mahimong kalimtan ang tanan pero ang Dios dili mo kalimtan.